Gibantayan pag-ayo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ang mga lugar sa Davao nga apektado sa baha niadtong Lunes sa gabii kay posibleng bahaon na sab kini inig bubundak ang kusog nga ulan. Based atong record, naatay 11 ka mga barangays no affected sa ulan ug baha. Okay. Unya ang critical kaayo dito is katong area sa may Likanan River ug Sabunawan Creek kay naga-overflow. 24/7 hinuon nga andam ang search and rescue team sa Central 911. Kada oras sab ginamonitor sa CDRRMO Operation Center ang mga sapa, kabukiran ug lakat sa panahon, hilabi na karon nga magsigig ulan. Ang among kabalakan kanang matimingan nga kusog ang ulan adunay baha unya high tide. Kay di ginato makontrol kay nganuman mo backfire man ang tubig no. Busag yabisuhan sa CDRRMO ang mga residente sa matag barangay nga mobakwit dayon ug mutuman sa mga otoridad kung dunay preemptive evacuation nga himuon. Ang immediate gyud nga evacuation center nga ginahimo nato as temporary shelter kini yung mga COVID court. Wala pa gyud tay katong per barangay na mga evacuation centers. Wala nagkulang ang CDRRMO sa pagpahibalo sa publiko panahon nga dunay mga kalamidad. Maayo sa bang ilang koordinasyon sa mga barangay tungod sa ilang constant monitoring. Sumala sa CDRRMO, dakong tabang sa matag barangay ang communication equipment sama sa radyo alang sa disaster operation. Busa, usa kini sa mga rekisitos karon nga kinahanglan ay maprubahan ang disaster plan sa barangay. Dakong hagit sab sa CDRRMO ang kakulangon sa dagkong mga truck nga mulahutay sa taas nga level sa tubig baha, hilabi na kung magdungan nga bahaon ang mga lugar sa syudad. Girekomenda na hinuon nila kini sa lokal nga gobyerno. One is kinahanglan pagitag dugang pa nga CCTV monitoring sa katong along riverbanks kay unya kinahanglan pa puta og dugang pang mga sakinan nga mga tag-as no, mga dagko nga sakinan kay kanuman dili ni makalahutay ato mga light vehicles kung taas ang tubig. So dako kayo ang tabang ko adunay mga dump trucks no kay mulahutay siya og adto sa mga tubig nga ni taas na ang water level. Kanunay sab ang pakig-alayon sa CDRRMO sa ubang ahensya sa gobyerno ug mga volunteer groups alang sa mga posibleng rescue operations. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.